Mana tagam ninyo, dakpan lagi mo. Gaw? Lah, gagaw gitu. Problema gaw no. Di man nakakaulit son kay high blood man na. Kung sili po isgutan, almoranas po na. Gaw mga pulis manday ni. Dakpan na. Move, move, move. Kernel, first time na to nagdakop diri sa tong lugar. Hangyon ako nimo Kernel. Kung naay mo labag sa tong balaod, dakpa, miskag parinti pa na. Ay, simple naman Sarge. Lab kay nato atong trabaho. Gipanumpaan nato ni. Tanan nga musupak sa tong balaod. Dakpo na to na Sarge. Isag nga parinti pa nato na. Naana po ng duha kang sundalo. Grabe guni sila ba? Pati sapa ba, way patawad, giratsada. Sarge, kanang naka-blue da Sarge ba? Mo na tigbulabog diri kada dakop na to ba? Mo na tigharang sa mga motor da nga ayaw mong kaagi da kaninang dakop. Ay kanang tawhana Kernel. Dugay lang yung kinabuhisis akong kinabuhi. Bantay na ron. Pisa. Problema nimo. Say problema. Tuwarang problema, Ni nanakop dito. Binuang man ang dakop nga sapa man na diha. Dakop lagi na. Tuon na lang mo sa kuha. Terus langan-langan ra kay kinsa man puy buang mo manakop anang sapadra. Sige, di mo mutuo sa kuha. Kinsa ra bitay mga dakpan. Dong, ay to ana dong. Nangisda rami oh. Ay na. Nah, tanawan ang isda ra mga di ay. Mana tagam ninyo, dakpan lagi mo. Dai magulo. Saan ni sir? Unsa man ni sir? Lisensya. Sa lisensya, ingon ang isda ra mo. Nangisda kay may lisensya. Dakpan kay kao. Kalasgawa pud ani oy. Sarge, Glasgow daw. Dong, ibutang imong motor dito kay impound na na. Ito. Kape-kape ka, mura ka gisalikan ba? Tawagin patrol ka dyan. Bulak pa tao. Nagkan, may buhay na sa kaan. Pero pamilyar man ako ning isabay. Tutok-tutok man ka. Milyar lagi ka sir. Sa pilido nimo. Tayabas. Ay, tayabas mo ko sir. Parinti dito. Ay, Galasgaw. Mura ka nagsugod-sugod ng parti-parintyan, ba? Sarge, gusto pwede palapso sa nato ni Sarge. Parinti mo na ako Sarge. Ay, Galasgaw. Bago, bakit nagsabot, Kernel? Sige, dito. Sige mo, bago pang una-una na ni Sarge ani. Tanawa, parinti lagi. Galasgaw na katsap mo ba pa sila oh? Parinti dahil na nila oh. Boss. Tulungi boss. Uy, nga naman eh. Dakop oh. Tagsyor diha sapa nya mang dakop. Ay bahala kag di ka mo tuwa sa ko. Hala, lapos ito. Lakaw dito. Lapos medyo ko. Kinsa ko ang dakop ang sapa. Hindi, kadua juga madakpan yang buang nga ka. Gahit kagulo. Ano. May buntag sir, nagdakop mo sir. Uy, gaw? Lah, gagaw gitu. Galasgaw, ikaw mo din nagaw. Pasti dan agaw na pod. Gaw. Ugma gaw ba? Birthday sa akong anak. Basig na amoy lugar. Dahil si Kernel. Balay ta. Mao kay problema gaw no. Di man nakakaulit son kay high blood man na. Ay, mau ba? Naman po halang-halang gaw. Halang-halang gaw. Kung sili po isgutan, almoranas po na. Gaw. Dito na. Bulabog mo lang sakit na to, ane. Sige, diri sa mi, gaw. Ugma po na. Ato mas balay. Agoy, nakalusot na po do. Lain eh, naku pa ni, pabor-pabor mo din eh. Ano na to ni Biog, makalabay ba ni? Gaw! Ingat gaw! Igagaw to di mo, Kernel? Oh, Sarge, katong gibakray, di gagaw na ko to. Kato ako anak to na drive. Uy, dakop na, Choy. Dakop kayo. Pero kung gusto ka maagi diha, ako drive mong motor bi, kabalo kong si sekreto para makaagi diha. Sure ba? Drive yo. Sibog bi. Yan. Karon mo, kabalo na kong si sekreto. Agaw dai ha. Gaw! Gulitay! Sama ni gaw. Ugay na ka nakalista sa surveillance ba? Iskot matakpan ko. Nakakpan na! Move! Galasgaw mga pulis man day ni. Balik na putang prisuan na ni.